and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Unsa nang oras ha? Alauna na sa kadlaw. Mingaw nag-ayo ang palibot. Unya? Adto nami si Kapidyo. Tuluming magpabili din ni Kapidring. Pag-ayo-ayo o pag-amping. Tana, Kapidyo. Bantayan ang palibot. Mahimuot ko rin itawagin yung masa siyong. Masa? Muna inyong giingon. Kalasangan nga kataguan nyo din hispatag. Kung inpiigan ni ang mudool nila o na kumbinsihon nga mahimong tig-simpatiya, masugot tayon o magpasalig pa. Nga lunod laban o lunod patay nga masuporta sa mga walhon. Kapinin mo, Colonel. Init pa. Murag militar sabgani. Pero militar sabgani ang mudool niya muhangyo. Lubo. Labi na kung patingahan o kwarta. Sa ito yung ingon mo. Murag pay-pay kadako ang daunggan kay mitingkag. Mitingkag? Mausab sa tag-iya aning bahay nga atong gigamit. Tig-simpatiya kunuhay nila. Pero dihang gitingal nimo ang mga ba o kwarta. Misugot dayon nga atong gamiton kinilang bahay. Ang tinuod, ako mo'y nagkumpinser. Ako mo'y nakakumpinser sa tag-iya ng bayan. Mao di ay. Parehas ni mong traidor. Para ka na ko, Colonel, ang kinabuhi sa tao. Dili ko bayang Masama di ay. ubo ug takilid. Mahimo juga kaugalingon mong hinanggaw, no? Pelo ka na, Iro. Ang ino, Bart. Sam? Nyabot ha. Duwag na sa kawas pa'y. Tulong nagbatay. Colonel. Inigsa ka na sa imong kapedring, Lucio. Makugang ng unya siya. Musa ka na ko, Kapidyo. Sige, magbantay ko doon sa kawas. Musuod na ko. Nay? Tay? Nay? Tinuod ko di nga. Naglubog ka sa banig. Niyan ako, Nay. Niyan ako, Tay. Pundo ka lang, Kapidring. Ayaw paglihok. Dili ka sino, Nay. Kuha ang armas, Sarge. Pambing mo, armas. Dili sa kasi tatay. Naalam ituyo ni mo, Kapidring. Kalma lang. Aron ikasinabot ni mo kaming mga militar. Ambiyagin mo armas, Kapidring. Ihatag bay, Pidring, ang imong armas. Di lagi ka na mo unsaon, bay. Pidring? Kapidyo! Napitik mo sa lang! Kini! Kapidring! Kapidring! Agnes! Kapidring, ako na lang nabilin sa nagpantay. Ingat ka. Dili sila sinanay o tatay. Ang gito sa suot. Sa balay.
Mga kaaway niya. Mga animal. Patay na si Kapidyo. Atras na yun! Makabauli ka ba? Dali, Kapidring. Magkuyog ka, dali. Ayaw! Magpabilin ko. Arong luwas ka makabalik sa kampo. Kapidring. Diya na. Pasagti ko din eh. Grabe kay kukigo. Di na ako, madam. Sige na! Ayaw ka, Agnes. Oh, Kapidring. Ayo-ayo daan sa lahi ni mong pagpaanaw. Nangatong mga kauban. Mahal na ko ang revolusyon. Mahal na ko kamungtan. Sige na! Tuwal bidangan! Paduol pa mo. Amping ka mo! Walang damay mo! Dasilin! Ura! Paduol pa. Kana. Buang! Gripa! Mabuhay ang partidong komunista! Nay! Nay! Flashlight! Flashlight! Yo, Syo, isukol man si Pidring. nabag-as si Pedring. May pagkatata siya lawas. May gasto na magkwarta ang gobyerno aning planuhas yun. Usa may nahimo nila ni Telma o ni Sargento Loyaw. Napatay silang duha ni Pidring. Di dayon to magapalayo ang nakaikyas! Si Agnes tong nakaikyas, Colonel. Bukdalos yun! Pag nagkauban, may igo ka itong babayaran. Di to magkapalayo! Lihok na yun mo! Gigukod ko nila. Motor ang ilang kisakyan. Nakadoon na sila. Wa ko'y kasubukan. Wa ko'y kataguan. Pulos mga padir ang kilid sa daan. Ay mo bagalal! Hingi ko ng bayana! Awan na, kibanggo na. Kipos silang daso sa kamotor. Likay! Nag-aagiat na dahil ko nagkasa gisakyan ako motor, ha? Kinsay nagpusil nila. May pusil nila. Kagnis! Karudi! Mga ito mga kauban sa akong luyo. Kuyog nila. Uban nila. Apan, Una mo. ikaw, Karudi. Una mo. Kay magpauwahi ko. Usa na rin habilin nila. Lasyo! Pabuta ko na! Lakaw na mo, Kagnis. Daga ang uni, Lucio. Ngadto sa kampo, Karudi. Pungkuti sa iyang usi, Lucio. Ari na may... Karudi! Dali na! Oh! Naan ako! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!